Kay dako si Jehova og takos nga labing dako nga pagdaig. Siya takos pagakahadlukan ibabaw sa tanan mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa mga katawhan, mga larawan man. Apan si Jehova nagbuhat sa kalangitan. Kadungganan o kahalangdon anaa sa atubangan niya. Kalig-on o katahom anaa sa iyang balaan nga puloy-anan. Magampo ta. Laing adlaw na usab o Diyos, nga kami nagakayusa, alang sa among pagsimba kanimo ug pagdaig sa imo ang ngalan. Ug pasalamatan sa tanan, nimong kaayo sa among kinabuhi, luyo sa among mga buluhaton ug paningkamot, ingon man sa among pag-alagad kanimo. Ug aniya kami karon aron sa pagsimba kanimo, ubani og panalangini kami aron sa among panimbahon ug panaghiusa. Balaana og andama kami nga mahimo kaming takos diha sa imong atubangan. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Nagingon ang mga pulong diya sa Salmo. Pasalamati ninyo ang Ginoo, simbahan ninyo siya. Isugilon ngadto sa mga katawhan ng iyahang mga binuhatan. Maayong buntag kanatong tanan. Ang kalinaw sa Dios manaa kaninyo kanatong tanan diha sa ato ang panagsimba. Karon nga Domingo atong gisaulog ang Baptism of the Lord Sunday. Usa ato ang giabi-abi ang tanan, kuyog sa ato ang panibahon nining sayo sa kabuntagon. Uban kun doon natay mga bisita sakop sa panimalay ug banay alang sa pag-abi-abi sa matag usa atong awiton ang ato ang awit sa pag-abi-abi uban ang ato ang pag-awit nga malipayon. There's a welcome here, there's a welcome, there's a Christian welcome here, hallelujah, there's a welcome, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Ipayon ni kaya ni amo Kristohanong, hallelujah, malipayon. Kristohanong pagmahal, we welcome you, we welcome you. Sa ngalan sa to ang Ginoo, pinagi sa to ang mga konsiho sa pisali sa konsiho sa itong iglesia, kauban sa to ang ministerial staff, usa ka mainiton nga pag-abi-abi alang kanatong tanan. Karon atong tagdon ang ato ang mga birthday celebrators karon nga sugod karong adlaw karon Domingo January 10 ngadto sa January 16. Happy birthday to Sister Nona Grace Duran, Imelda Inbintan Saison, o si Sister Fee Florendo, ang ato ang liturgist karon nga buntag. Joy Levy Eliser, Nisa Las Piñas,
Arlen Villanueva, Isel Joy Tatad, Maria Angela Canaleja, Faith C. Roysal, Rasma Alicia Kadriwi, Merla Kalimbo, Jovan Michael Pascual, Gualberto Isotros, Argelin Gabonia, Nino Rico Parales, Cecilia Gaboli, Gersa Saipuden, Amelita Gomonet Marites Romanilios, Paula Victoria, Janica Asuelo, Pania Katakutan. Doon na pa ba yung mga pangalan nga wala to na mention apan kuyog kauban nato karon sa tuong pagsimba. Ato silang awitan o mga birthday songs uban ang mga bulak sa ato ang pagsaulog kalipay sa nagasaulog silang adlaw na tawhan. Once again has come your birthday. Once again has this. What a loving gift from Jesus He has with you one more year. Happy time your birthdays. Happy time. What a loving gift from Jesus He given you one more year. Happy to you, happy birthday to you. May you feel Jesus near. Oh, happy birthday to you, happy birthday on this glad natal day of yours. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang atong mga pagampo, panghinaot nga Dios magapanalangin sa daghan pa o dugang nga mga tuig uban ang kaligon sa lawas o kalipay sa kasaulugan sa inyong adlang natawhan. Once again, happy birthday. Karon ato ang gitagad o ang altong padayon nga pagpasalamat ilabi na ang ato ang flower sponsors every Sunday to Sister Nanette Ancheta, Edna Versalis, Mr. and Mrs. Liam and family, Mr. and Mrs. Ricardo Humalon and Aradasa family. Salamat sa mga bulak o pagpahilula niini alang sa toang panimbahon matag Domingo. Ato sa gikalipay o gi-recognize ang inyuhang suporta sa nagkalain nga mga pamaagi uban ang ato ang pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mo'y nagdasig kanato o nagapanalangin sa ato ang mga pagpaningkamot. Ato nga gipasalamatan ang ato ang Covenant choir members uban ang ato ang music director Brother Jonard Bagyo sa mga serbisyo dili lang sa Domingo kundi sa matag higayon nga dunay mga serbisyo sa panimalay. Gani sa to ang nahibaw-an dunay mga vigil services no sa mga adlaw nga ning labay ug ang ato ang simbahan pinaagi sa to ang Covenant Choir nakapaabot sa pagkidugtong sa panimalay pinaagi sa mensahe sa pulong uban sa itong mga pastors o ang ato ang Covenant Choir. Gipasalamatan usab nato no special mention to Sister Lilibet Ingalia and Sister Imelda Casipi sa ilahang voluntaryo o commitment kanunay sa to ang Santa Lucia Kids no matkaron sa tuang panimbahon. Gawas sa unang Domingo nga ang pastor maoy maghatag og mensahe apan sa matag Domingo o sayo sa buntag anaa gyud sila no
nga naoy naga-facilitate niini. Ato ang gi-consider ang mga pipila nga kaniadto naghatag usab silang mga panahon sa wala pang ato ang pandemya apan dunay mga pipila nga mitagad gayod sa mga buluhaton alang sa pagpadayon. Of course, ang presensya o ang kinabuhi usab ni Ate Brenda, no, ni Ate Inday Bersales sa pag-facilitate sa mga buluhaton sa kanunay. Salamat kaayo. Ato sab nga gipasalamatan ang mga inisyatibo, no, gamit ang ato ang FB page, no, nga nakapaabot kita sa ato ang panimbahon, gamit usab ang ato ang liturhiya nga atong gipost diya sa ato ang FB page, no. Salamat kaayo. Sa ngalan sa ato ang konsiho sa kadaugan o kalipay diha kaninyo nga nahimo kitang kabahin sa bulaton og ministeryo sa ato ang Ginoo pinaagi sa ato ang iglesia. Sa gihapon padayon ang ato ang midweek prayer service every Wednesday. Sa gihapon ato ang gipaabot ang ato ang live stream, no, aron nga ang matag kaubanan nato sa iglesia makauban nato sa panahon sa panimbahon sa matag Miyerkules. Salamat kaayo sa mga pipila sa sakop sa tong iglesia nga nakigdugtong sa pag-ampo. Kung familiar ta sa ato ang FB page na UCCP Pagkadian, atong gi-post dito ang ato ang gipaningkamutan nga devotional o ang ato ang mga prayers, updates, ato ang mga buluhaton sa ato ang iglesia. Sa gihapon, ang ato ang pagsunod sa health protocols, base sa lagda sa ato ang probinsya sa Zamboanga del Sur o gilabi na sa ato ang syudad sa Pagadian City. Bisan kon ang ato ang nakita, nakahimtang daw luag na kaayo, apan sa atong kagalingon pabilin pagyapon kita sa ato ang disiplina o pagsunod unsa ang makaayo, no, nato o bisan usab sa ato ang mga kaubanan. Ang ato ang schedule sa ato ang mga outreaches every Sunday dito sa ato ang outreach sa Setio Dominata. Doon na nagay pastor matag Domingo kuyog dito o kauban sa atong assigned elders, no, nga mahimong maghatag sa maong mensahe. Karong Dominguha, ang assign dito si Brother Maximino Dacuno, kawan ni Reverend Ibo ni Ponce. Ang ato ang schedule usab sa ato ang Adapt a Church program, ito sa ato ang simbahan ito sa UCCP Bagalupa every 4th Sunday of the month. Salamat usab diay sa to ang SIAF sa ilahang inisyatibo bisan niini nga mga panahon ang ilahang gihimo nga mobile Bible study na every Saturday. Sa ilahang activity doon na sila gihimo nga hiking or jogging sa sayo sa Sabado. Dan human ni ana dunay mo-host or sakop sa SIAF nga mudawat sa Bible study o dito na po nila himuon ang breakfast, no, family fellowship nila. Salamat sa accommodation gahapon Sabado ngadto sa Panimalay Suwarin. Sa gihapon padayon ang ato ang CWA, no, fellowship every Saturday morning. For the meantime, dito sa Panimalay o residensya nila ni Sister Rachel Cabato. Taliwala ni ana ato ang CWA nakapaabot gihapon sa ilang ministeryo sa jail, no. Atong Pasko sa wala masayod nga nakapaabot kita pinagi sa tong CWA og mga gasa, no, simbolo sa Pasko. Bisan kung wala sila makasulod gyud apan
ipabati nato ang ato ang pagtagad sa ato ang mga inmates nga mga kababainahan dito. So kini ang kalipay nato, no, pinaagi sa kadasig sa ato ang mga buluhaton. Update sa ato ang pagtukod sa building dito sa Sitio Dominata sa ato ang outreach. Kung observer kita sa ato ang social media, sa ato ang mga gipost, no, sa gi-announce sa ato ang pastor last Sunday, sa gihapon ongoing ang ato ang campaign for the nation sa phase 2 bali kay ang struktura ug ang atop, no, nahimo naman og padayon paghihapon. Sa katapusan, atong ipahibalo nga human sa simba sa alas 9:30 unya ang ato ang regular council meeting. Mao kini ang ato ang mga concerns and announcement. Kudo naman tay mga concern usab atong ipabot sa atong ministerial office aron nga mahatagan atong pagtagad, bisita o ang ato ang mga pag-ampo. Mga igsoon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan pinaagi sa dugo ni Hesus. Busa manuol kita sa Dios uban ang matinuoron nga kasing-kasing. Nga sa hingpit pinasaligan sa pagtuo. Sa nasabligan ang atong mga kasing-kasing ngadto sa kahinlo gikan sa dautan nga kaisipan ug ang atong mga lawas na digo sa malinis nga tubig.
ang Dios nga makagahong maluoy kanimo, mupasaylo kanimo sa tanang sala, ug modala kanimo ngadto sa kinabuhing malungkaron. Katawhan sa Dios mao kini ang pasalig pasaylo sa ato ang Ginoo. Amen. Pagtuko Jesus, Cordero ka sa Dios, maluluwa, dunggang pagampo ko, papasaan sala akong tanan karon ito yan ko. Ang grasya mo, O Diyos, sa kasing-kasing ko nagaligo sa kamatayon mo, himo ang gugma ko, potliog mainiton kanunan. Atong iduko ang atong mga ulo alang sa ato ang pagampo. Balaan o gamhanan na mo nga Dios. Dalaygon ang imong ngalan, ini nga adlaw kikayon, nga kami imong gihiusa sa pagsimba kanimo diya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ang mga adlaw nga nilabay sa among mga kinabuhi, diha sa among makasinatian, nga wala nimo kami pasagdi, ni biyai, ug gihatagan nimo kami sa among gikinahanglan. Takos kagayod o Dios nga amo ang simbahon, pasalamatan sa among mga kinabuhi. Among sa ulugon, Ginoo ang kinabuhi karon, ingon nga kami ang imong katawhan nga imong gipili, ug ikaw ang unang nahigugma kanamo. Karon o Dios, nagkanalain ang amo ang mga pagtagad ug gikinahanglan. Taliwala sa among kalipay ug pagpasalamat. Mudangob kami kanimo o Dios tungod kay ikaw ang Dios nga labaw nasayod sa among mga kinabuhi. Ug wala kami mahimo kun wala ang imuhang panabang. Among itugyan kanimo karon o Dios, uban ang among mapaubsanon nga mga kasing-kasing sa among pagampo, nga kami imong tabangan. Imong nadungog o Dios ang mga nakalatid na nga mga bulahaton o programa sa imong iglesia. Kami nga mga sakop sa imong simbahan, mga magbubuhat sa imong parasan. Nagkanalain man ang among mga responsibilidad o kaakuhan. Apan buhaton amo kini o Dios alang sa pagpalambo o pagpaligon sa imong lawas o iglesia. Tungod kay kabahin kami niini. Hinaot o Dios nga ang matag hiyas, talento o gasa nga among nadawat diha kanimo, magamit gayod sa pagpalambo dili sa among kagalingon nga katagbawan lamang. Hinaot nga ngamo ang panaghiusa karon mo'y pagpaligon sa among relasyon sa matag usa diha kanimo sa among pagampo sa walay hunong ug pagpasalamat sa tanang higayon. Dawata Ginoo ang tibuok banay ug panimalay nga maghari kanunay ang imong gugma
kaluoy ug panaghiugsa aron nga sa unsa man nga mga pagsulay ug sa unsa man nga mga kaakuhan diha kanimo magmalampuson gayud tungod kay ana ang pagtahod o pagrespeto ingon nga bana, asawa, ingon nga mga anak ug nga mahimong panalangin dili lamang sulod sa panimalay ug banay bisan usab sa komunidad ug katawhan. Ginoo, nagaampo kami kansang lawas adunay mga kaluyahon ug balatian. Anaa ang imong mga anak sa balay tambalanan. Anaa sila mga panimalay ug banay. Karon o Dios kanamong tanan sa imong gamhanan nga ngalan hikapa ug wagtanga ang among mga balatian pinaagi sa imuhang pagtambal o pagpanalangin sa mahimong instrumento niini aron nga mahibalik ang among kaligon sa lawas ug magamit alang ug tungod og alang sa pagpangalagad ug panginabuhian ug kinaot nga matagbo kanunay ang amo ang gikinahanglan financial man ug ang suporta sa tibok banay ug panimalay mo'y kusog ug kaligon sa among pagpadayon. Hatagi kami Ginoo sa kaalam sa matag plano ug desisyon nga mahimong tukma ug uyon sa imong kabubuton ug sa unsa may mga bunga ug resulta nini Ginoo dili kami magbagulbol o mangutana kundili amo ang ihapon sa tinagsatagsa gayod ang imong mga pagpanalangin ug ilhon namo kaduna pa kayod kami mga kakulangon dili tungod kay wala o dili or imo kaming gipasagdan o wala dunggan nimo ang among pagampo kundili ang among kakugi o pagpaningkamot mo'y igong tubag sa imong mga plano o kabubuton sa among mga kinabuhi kanunay Ginoo pukawa o baguha ang kanunay ang among pakigsaad diha kanimo tungod kay nakigsaad kami o Dios dili sa tawo kundi sa imong nga ngalan hinaot nga itugot nimo Ginoo nga makakaplag kami sa kahapsay sa among mga pagpaningkamot gamit ang among talagsaong gasa sa kinabuhi imong nakita usab o Dios ang kahimtang sa imong katawhan ang mga panghitabo sa kalibutan ang nagapangulo kanamo gikan sa national ug lokal nga pangagamahanan Ginoo ikaw ang nagpili kanila kauban namo hinaot nga ikaw magadihog kanila sa imuhang balang espiritu sa pagpangulo aron nga magamit ang ilang katakos tungod og alang sa katawhan nga nagkinahanglan sa ilahang pagdumala ang mga sitwasyon nga dunay mga katawhan nga daghagang mga biktima sa daghang buhat ug mga panghitabo sa kalibutan inustisya man biktima sa daghang kriminalidad kagutom bisan pa man sa kahimtang karon sa pandemya dili man kami makaadto Dios apan ang among pagampo gayod sa kinasingkasing maoy igong gahom nga mudangat kanila ang imong milagro ug mga pamaagi aron isab sila mahatagan sa ilang gikinahanglan. Ginoo nga among pagtuo gisulayan sa daghang mga kalisdanan ug hagit sa kinabuhi. Apan buhi ang imong mensahe o Dios nga among nadawat kaniadto pa man hangtod karon. Pabilin kami nga mahimong impluwensya o instrumento sa imuhang mensahe sa gugma ug pagtagad ngadto sa uban tungod kay buhi ikaw sulod sa among mga kasing-kasing dili kami makalimot nga mobarog kami nga lig-on sa among pagtuo alang sa tawag sa pag-alagad nagaampo sab kami Ginoo ingon man ang among mga minahal sa kinabuhi nga tua layo ka namo hinaot nga anaa sab ikaw magtagad sa ilang gikinahanglan tipigan nimo sila o Dios ug hatagan usab nimo sila sa ilang gikinahanglan sa matag adlaw kanamo nga tanan sa imong hamili nga dugo Dios hinaot nga luwas ug malipayon kami nga mudangat sa among mga destinasyon uban ang kalig-on sa lawas ug ingon man maghari kanunay ang imong balang espiritu
aron nga makita dinhi kanamo ang imong himaya, dili ang among mga kagalingon. Hatagi kami Ginoo sa kalinaw, gikan kanimo, labaw sa mga butang o pasalig dinhi sa kalibutan, kay diha kanimo mulungtad ang tanan. Dunay determinasyon sa among makinabuhi o paglaom nga dunay bag-ong adlaw pinaagi sa imong grasya. Gamito namo Ginoo ang kabililhon sa kinabuhi, tungod kay wala kay misayod sa katapusan ug takna namo dinhi sa kalibutan. Apan balaanon ang higayon kun diha kanimo kami kauban sa tanang panahon sa pag-alagad sa malipayon, ingon nga ikaw among Dios kaniadto karon ug sumaabot. Kini ang among mga pag-ampo Ginoo, amo kining gitugyan ug among gilaungman nga madawat tungod sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Ang Diyos atong dalang panan, kinabuhi tang tanan. Kaniya kita mosalig sa tanang mga tuig. Moban siya sa kanunay, kay kana magbantay. Bisan sang kaugmaon, dili magmahadlok. Yang tanan nakatawhan sa Dios sa pagtindog, laging pagtahod sa pagbasa sa balaan nga kasulatan. Ang patukuranan ning atong sayong panimbahon karon makita sa Mateo 3 bersikulo 13 ngadto sa 17 o sa taga Filipos bersikulo 2 ngadto sa bersikulo 8. Onya migikan si Hesus sa Galilea ug miadto kang Juan didto sa suba sa Jordan aron pagpabautismo. Dili unta mo bautismo si Juan kaniya, kay matod niya, nganong magpabautismo ka kanako? Ako man gani ang kinahanglan magpabautismo kanimo. Apan miingon si Hesus kaniya, sige lang, tungod kay mao kini ang angay natong buhaton aron matuman ang pagbuot sa Dios. Busa misugot si Juan ug gibautismuhan niya si Hesus. Sa dihang nabautismuhan na si Hesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita ni Hesus ang Espiritu sa Dios nga mikunsad kaniya sama sa salampati. Ug may nadungog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, mao kini ang akong hinigugmang anak, nalipay gayud ako kaniya. Sa dihang nahimo na siyang usa ka tawo, gipaubos niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagtuman sa Dios hangtod sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon didto sa krus. Hinaot nga ang Dios magadugay panalangin sa mga kulong atong nabati karon.
Salamat, Covenant Choir. Once again, ito ang palakpakan. Ito ang Covenant Choir. Glory to God. Samtang naminaw ko sa kanta, ning ko gamay na lang kong walihon kay ang message sa kanta haom gyud karon nga Domingo. So, ayun dito, we'll offer our hearts with humble spirit. No? May linya sa awit. In the name of the Lord. Amen? Mayong buntag sa tanan. Tangtalan ako ang face mask kay maglisod ko ginhawa. Paspas kaayo. Anyway, karong Domingo ikaduhang Domingo sa Epipania or second Sunday of Epiphany. O diha sa tuang kalendaryo sa simbahan, sa tuang church calendar lectionary, ato ang gisaulog ang baptism of the Lord. Baptism of the Lord. Now, let us forget New Year's resolution. Okay, murag mo na yung trending last 2 weeks, no? Sa itong pagsugat sa bagong tuig. This is an opportunity to commit ourselves to God and to start a new year. Ang ato ang pagpamalandong karon nga Domingo atong giuluhan kini og the humility of Christ. Ang pagka-maapabsanon ni Kristo. Today's meditation is a moment to reflect not only on Lord's baptism, but also on our own. Kay kita mga binunyagan man usab. Sa laing bahin, when Christ is baptized, kita usab nga binunyagan, we are members of His body. Usa kini kadako nga oportunidad aron makahinumdom kita sa ato ang binunyagan diha kang Kristo. Ug karon atong gisaulog kini as a mark of a conclusion of the Christmas season. Matud pa kini nga kasaulugan is a transition diha sa kinabuhi ni Hesus. Ito sa usa ka dapit, diin siya natawo ngadto sa usa ka publiko nga pagministeryo. O gipalanog usab niini diha sa tema sa Epipania, diha sa baptism of the Lord, ang iyang pagpadayag, ang iyang manifestation, announcing Jesus' divinity, ang iyang pagkabalaan. Diha sa iyang mga first followers, bisan diha sa kinabuhi ni John the Baptist. Si John the Baptist was a first century mission preacher. No, matud pa sa ato ang scripture reading dito sa suba sa Jordan. Gibunyagan niya ang mga Hudiyo alang sa paghinulsol sa ilang mga sala. And the start of his ministry, Jesus was baptized by John the Baptist, and the Bible tells us that Jesus was approximately 30 years old. Siya nabunyagan. Jesus was baptized by John, who had come to prepare his way, and so that Jesus could begin his divine mission to save us from our sins. Og iya kining gipakig-ambit kanatong tanan karon. Ang pagkamapabsanon sa atong Ginoo klaro nga gisaysay sa ato ang teksto. And this is the beginning of Jesus' public ministry. Kini ang unang pagpadayag niya sa iyang publiko nga pag-alagad sa iyang mapaubsanon nga kinabuhi. Kung mingon kita, this is his first public action in his ministry sa pagsulod nga mapaubsanon sa pag-alagad sa iyang Dios o sa atong Dios
sa iyang pagdawat sa bunyag, baptism of repentance. Tuod, sayod man ta nga siya walay sala. Nasayra na to nga wala siya sala, apan iyang gidawat siyang kagulingon sa pagpabunyag, sa gitawag na to, baptism of repentance, and that is humility, and that is our Lord. Siya mismo nagpadayag ni ini. Nailhan na to si Jesus nga nakasinati sa mga pagantos, kaulawon nga nahimong kabahin sa iyang pagkahimong mediator. Matod pa siya ang nagapataliwala kanato o consistent niya kining gipakita sa iyang pagministeryo bisan ngadto sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi ngadto sa ibabaw sa cross. He enters into a humbling experience. Ingon nga siya si Jesus. Our Lord was humble, and He calls us to the way of humility. And the world tells us that we ought to act otherwise. But the Lord Jesus' actions reminds us of the importance of humility. It was required for His obedience on our behalf. And He says to His disciples that all those who follow after Him, the great servants, must themselves learn to humble themselves and serve. Kung ang mensahe sa awit atong nadungog ganina, kini ang esensya diha sa atong pagsaulog. When we are baptized, each of us was filled with the exact same Spirit. Kita usab nakadawat sa kinabuhi sa atong Ginoo ug diha sa iyang espiritu, kauban nato karon. Og ang maong bunyag sa kinabuhi ni Kristo diha sa ato ang pagministeryo maoy pagtawag sa ato ang aksyon ug bisyonhong buhat. And because of our baptism, all members of the people of God have become missionary disciples. Missionary disciples. But pasabot, dili nato mapahimduman ang mga tao sa ilahang walay gibuhat o walay pagpakialam sa mga panginahanglanon sa mga tao nga nagapalibot kanato bisan sa panginahanglanon sa lapad nga kahimtang. Kita ang mata dalunggan sa misyonong buhat diha sa ato ang pagdawat sa bunyag kang Kristo. And so, kini ang nagapahinumdom kanato that we are called to put our faith into real concrete action. Munang ang simbahan manawagan niyon nga doon natay mga programa, doon natay mga talabangunon, doon natay gikinahanglan tungod kay gusto nato nga ipadayag ang konkreto natong pagtuo nga nadawat diha kang Kristo. And so, yes, the sacraments that involved from the ministry of Jesus offered a new way to be an inclusive and compassionate community of faith. Baptism offers a loving welcome into community or into the community. Communion offers us nourishment of our sa atong mga kalag. At so, at His baptism, Jesus accepts that He is a God's Son and inaugurates that mission. So sa mga pamaagi, our baptism inaugurates our mission as Christians. We receive our mission and the power to carry the mission of God. For being a Christian is not just mingunta, luwas na ko. Mao mo ni kanunay atong madungog, gusto nato nga maluwas kita diha kang Kristo. But it is about sharing in Christ's anointing to transform the world. Ang misyon mahinungdanon nga bahin sa atong kaluwasan. Dili kita makapili or matud pa doon na kita yung option
we must obey Him. And that is why we are called Christians or anointed ones. It is not just a ministers, religious leaders, mao gyud ang magbuhat ni ining maong misyon. Ang matag usa kanato gitawag o gibalaan sa buluhaton sa Ginoo. Ang ato ang pagdawat sa bunyag maoy usa ka sakramento or initiation nga gihandom nato diha sa atong pagkumpirma nga kini di ay ang misyon sa atong Ginoo. Kung wala og dili kini mao ang atong nasabtan. Isip usa ka Kristohanon, dili pa kayod kita hingpit nga sakop sa iyang iglesia. Ang usa ka komunidad sa mga misyonaryo, kitang tanan nga mga Kristohanon. Ug sa atong pagbuhat niini nga mapaubsanon. There is a statement that says, humility in the mission. Humility in the mission is born out of remembering that we walk in the footsteps of Christ Jesus and His humility. Dili mabulag na nga butang sa atong pagtuo. Humility in the mission. Our scriptures found in Philippians chapter 2 represents our model for living with humility, the life of Jesus. Jesus' mission was a mark of amazing humility. Kung ato ang napamalandungan, sugod kani ato ang iyang paghugas sa tiil sa mga disipulo, sa iyang mapausanon nga kinabuhi ngadto sa ibabaw sa cross. Sulod ni anak nga mga tuig sa iyang pagministeryo, atong gisunod si Hesus. O dili kita makapili because we are going to emulate His humility being a Christian. Sayon, malipayon ta nga midawat sa iyang pagkatao. Malipayon ba usab kita mudawat sa iyang misyon alang kanato nining atong panahon karon. Remember, Jesus never insisted, nimingon ta, mo na akong katungod, mo na ako ang gahom. Or ingon siya, arrogante siya kaya siya si Kristo. Gani kung makahinumdom ta, siya mismo wala gali ni sumbalik sa usa ka sundalo nga arrogante kaayo nga midakop niya. Ni Aristo kaniya. Si Jesus midawat sa iyang misyon o buluhaton sa paghukas, sa tiil, sa iyang mga disipulo, sa gabi, sa diha, nga siya ilansang na ngadto sa cross. Wala siya gi-expect nga pakpakan siya, ug iyang i-promote ang iyang kagalingon. Kung makahinumdom mo niya sa iyang pagsulod dito sa Jerusalem, unsa ra may iyang gisakyan? Usa ka danke, usa ka ubos nga simbolo sa pagpaubos iyang kinabuhi. Ug kung makahinumdom ta sa iyang kasinatian dito sa usa ka bungtod nga siya gisulayan sa iyang pagtuo, mahimo man ta niyang dagon kini, pero wala niya gipakita. Kundili ang iyang pagpaubos iyang kagalingon ug ang kabubuton sa Ginoo mao gayud ang matuman, dili ang iyang kagahom. Now, what would be imitating Christ like in our lives? Unsaon mato pagsundog ni Kristo sa atong kinabuhi? It certainly should be include diha sa usa ka kinaiya nga gitudlo kanato ni Pablo nga na-mention niya, our Lord's humbleness, ang pagkamapabsanon sa atong Ginoo. Ingon dito sa Philippians 2:8, sa dihang nahimo siyang usa ka tawo, gipaubos niya ang iyang kagalingon, pinaagi sa pagtuman sa Dios hangtod sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon dito sa cross. Having become human, Christ Himself stayed human. It was an incredibly humbling process. He did not claim special privileges. Instead, He lived a selfless, obedient life and then died a selfless,
obedient death, and the worst kind of death at that, a crucifixion. Kita, kung mangis ko tawag humbling process, makahimo kata ni ining maong proseso, diha sa atong pagsunod, sa buhat, sa misyon, sa atong Ginoo. Now, this is a challenge. Here is how to imitate Jesus with these three humbling qualities. First, imitating Jesus in His servanthood. Ang pagsunod, ang pagsundog kang Hesus sa iyang pag-alagad. A servant is someone in my position, in our position, one who is diligent in his master's field, and who makes sure to look not only for his own interest, but also the interest of his master. Mao ba ni ang ato ang pag-alagad karon? And a master is someone who treats his servant with respect and dignity. Kung ikaw sa ka-master man, agalon man, unsa man ang ato ang kahimtang. How to imitate Christ in servanthood? Kinahanglan nga hawason nato, tangtangon nato nga atong kagalingon o kagalingon nga kahimayaan, and fill up with the humility of God. And we must seek out willingly the interest of others. Dili lang ang atong kagalingon. Matud pa, be selfless and not selfish. Ikaduha, imitating Jesus in His service. Ang pagsundog ni Hesus sa iyang pag-alagad. Remembering this quote growing up. Kanunay na to madungog, service to man is service to God. And how to imitate Christ through service? One must serve one another without our action or without any pagdumot o kanang hipokrito o salingkapaw o pagpakarong ingnon o nag-expecta o balos o bukti sa ato ang pag-alagad o nangwinta kita. But pasabot, we must serve willingly as if serving the Lord, dili sa katawhan. Lisod man ang mga tahas, apan, mo'y ato ang misyon. Ikatulo, imitating Jesus through suffering. Ang pagsundog kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos. Kini mo'y murag bugat ug lisod. Kumingon tag pag-antos ni Kristo, kamatay gyud siya para nato. Lisod, no? Murag kini ang pinakalisod. Ang pag-antos ni Kristo alang sa usa ka maluluyong makasasala sama ka nato. Mingon kita, dili nato masabtan, dili nato ma-imagine, dili nato matupngan, dili nato matudpan, ma-imagine kung unsag yun or mahimo ba yun nato kining iyang gipakita. Dili nato siya malabwan, laktod pagka-istorya. Walay makatupong, apan, pwede ra natong buhaton para kang Kristo. Ingon ang Romans 8:18, for I consider that the sufferings of this present time, alang kanako ang pag-antos karon dili katandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangkon nato unya sa umaabot. Sabot di ay kanang mingon ta, grabe na akong pagsakripisyo. Gihatag na nako ang tanan. Sa gingon sa Biblia, dili pa na mo'y igo nga panahon karon. Napay labaw ana, bugti ni ana. Munang di kita makapaghinambog sa tong kagalingon nga gihatag na nako ang tanan. Matud pa, kun dili buhaton gayud nato kay dunay moabot nga mga gasa o pasalig sa atong Ginoo, labaw sa atong mga pag-antos karon. How to imitate Christ to our sufferings? Kinahanglan mapailubon kita sa atong mga pag-antos bisan sa dili angay nga mga kasakit. Anang mingon bitaw ta nga dili man ta ko angay ingon anion nila. Dili man ta ko takos nga masakit o sakiton nila. Pero kung kini ang akong pag-antos nga mapailubon, buhaton nako. Ang usa nga kinahanglan nato nga magpadayon nga duna kitay paglaom
kauban sa atong mga higala ug sa mga magtutuo. Bisan kon mingon kita nga sila nawad-an nagpaglaom, apan kita nagpabilin nga malaumon, kita nagsakripisyo diha kang Kristo. According to the author, ingon si Mike Bickle, humility is the ultimate standard of greatness in the kingdom of God. Humility is the ultimate standard of greatness in the kingdom of God. Makasusubo lang tungod kay kini ang daghang tentasyon sa ato ang pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Although gusto nato sundon ang buhat sa misyon sa atong Ginoo, apan doon na po yung mga panahon nga sahay or basin kanunay atong i-promote ang atong kagulingon kay mingon kita, ako ning katungod, ako aning gahom, doon ako'y katako sa pagbuhat ni ini. Matintal man ta niya na. Kung ang pastor, kung ang mga leaders nato sa simbahan, mubuhat ni ini, napakyas kita sa panawagan ni Apostol Pablo nga mahimo kitang musunod kang Kristo. Sa akong pagpamastor, so wala pa ko ma-assign din sa pagadian for 12 years nganing labay. For 6 years sa Aurora, 6 years po ko sa Dumingag. Daghan akong na-encounter nga mga parts sa to ang reflection, learning process, diya sa itong mga discussion na normally nagi mga discussion no, towards ato ang goal no, for the ministry of God. Ug sa akong kasinatian, nagi mga panahon nga usahay makapalabaw ta sa ato ang garbo, pagbati nga tawhanon. Usahay ang mimro, sukol nato, batok nato. Tungod kay may bati mo ta sa bulhaton, sa laing bahin, kita pod, naputay concern sa tong mimro. Usahay, challenge mo na nato. Ingon pa, musukol ang pastor or ang miyembro musukol sa pastor. Bottom line, pili gyud ang pastor. Kay sa akong nahuna ingon nga pastor, dili mawala gyud ang mingon, pastor man ka. Diba? Unang mingon, pastor man ka. Sa pagbali-balihon, pastor man ka. Sa mingon ta nga, ikaw imo man ang katungod pastor, pero pastor man ka. No? Kung si pastor, membro, na magipanahon nga magka-conflict, ingon man ta nga, pastor, mailisan man siyang termino after 2 years, after 4 years, after 6 years. Ang membro ko no, lifetime na diha. Well, mao ba ni ang atong kinabuhi ingon nga Kristohanon? Towards sa misyon, kumingon man ko, pastor man ko, kitang tanan. Kristohanon man ta. Kinsa may mulabaw na to? Ikaw? Siya? Ako? Dili gyud. Ang ato ra gyung Ginoo labaw sa ato ang mga pagpaningkamot. Lastly, brothers and sisters in the Lord, at His baptism, Jesus accept His mission as God's suffering servant on our behalf. Ingon nga mga katawhan nga iyang giluwas diha sa ato ang masalaypon nga kinabuhi. Jesus modeled the level of humility He expects from His followers. So seek humility for yourself and pray and pray. Kita nga mga sumusunod ni Kristo, graciously embrace the humility of which our Lord nga iyang gi-empower alang kanatong tanan as our model. Matod pa ni Apostol Pablo, follow my example as I follow the example of Christ. Hinaot nga ang Espiritu sa Dios maghimo kanato nga labi pang mapausanon
aron buhaton ang iyang misyon. Bisan sa daghang mga pagsulay, makalahutay kita sa pag-alagad tungod og alang sa iyang kahimayaan. Unsay gingon sa awit, offer your hearts with a humbling spirit in the name of the Lord. Amen? Hallelujah. To God be the glory. Thank you. Ipamulong mo sa mga anak sa Israel nga magdala sila og halad alang kanako. Gikan sa tanang mga tao kansang kasing-kasing nakapagbuot kaniya sa kinabubuton sa paghatag. Kuhaon ninyo ang akong halad.
Ag kadagaya sa imong panalangin o Dios nga kanunay mong gipakig-ambit sa imong katawhan, giusa namo karon sa pagdala diha sa imong atubangan, uban sa paghalad sa among kinabuhi, uban ang pagkamapasalamato niini. Dawata og panalangini kini aron ang katuyuan niini sumala sa imong kabubuton, mudan-ag pa ang imong kahayag ug mensahe nganhi sa among kinabuhi ug pag-alagad nga ingon nga iglesyang masinugtanon gayon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among magsasangkap, gihalad ug gipasalamatan namo kining tanan. Amen. Sa dili pa nga to ang awit sa tapos, pagpahinomdom balik, naghuman sa simba sa alas 9:30, ang ato ang regular council meeting, ato ang ipahigayon. Madagayaon na mo nga Dios, usa ka kadaugan, kalipay, ug katagbawan karon among nadawat diha kanimo sa daghang mensahe sa awit ug pulong na kami imong gihiusan ining atakna alang sa imuhang pagsangkap kanamo. Nabato na namo Ginoo ang dugang kusog ug kaligon sa among pagtuo. Ug amo ang gidawat ang imuhang balaang espiritu aron pabilin kami nga mapabusanon sa among kinabuhi sa pagbuhat sa imong misyon tungod og alang sa imong kahimayaan. Karon o Dios, among itugyan kanimo nga among mga kinabuhi sa padayon nga mga adlaw sa amo ang mga buluhaton sa pagpaningkamot aron kami makalahutay dinhi sa kalibutan. Wala kami mahimo o Dios kung wala ikaw. Tapos man ang among pagsimba, apan ang among pag-alagad nagapadayon diha sa imuhang kabubuton. Kining tanan o Dios, among gisalig diha kanimo, uban ang imong pagbalaan sa amo ang mga kinabuhi. O karon ang grasyag panalangin sa Dios nga labing gamahanan ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan
ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon sa iyang mahimayaw nga tubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalang doon, gahom ug otoridad, sukad pagayod sa sinugdan ug karon ug hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. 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 Amen.